Good afternoon, my dear brothers and sisters. Today I will explain to you a very short explanation what Uncle said. Number 6, pagpangumpisal sa pari. Ang Bible nagtudlo ng daan nga mangayo lamang kitag pasaylo sa atong mga sala ngadto sa Dios lamang ug dili sa pari. Gawas kung naa kay personal nga sala nga nahimo sa usa ka tawo, kinahanglan nimo siyang duolon ug mangayo kag pasaylo niya. Pero kung gusto ka nga pasayloon ka mismo sa Dios sa imong mga sala, ayog duol sa pari. Diretsog hangad sa Dios ampo kay siya mo mohatag nimo kapasayloanan. Kay ang pari tao lang man pud sama nato makasasala ug kinahanglan pud og pagpasaylo gikan sa Dios. Hisgot man si Uncle about kumpisal atong patubagon ang Biblia kung biblical ba ang gibuhat sa mga kaparian or gitugutan ba sila or naa ba sila authority nga magpasaylo og sala. Catechism of the Catholic Church number 980. It is through the sacrament of penance that the baptized can be reconciled with God and with the Church. Penance has rightly been called by the Holy Fathers a laborious kind of baptism. This sacrament of penance is necessary for salvation for those who have fallen after baptism, just as baptism is necessary for salvation for those who have not yet been reborn. Ang pagpapas sa atong kasalanan pinaagi sa pagkumpisal mao ang sakramento sa pagpasiguli kanatong mga tawo ngadto sa Dios. Human nato madawat ang grasya sa sakramento sa bunyag kay nagpadayon man kita sa pagpakasala, human nato mahugasi ang atong sala maong mangumpisal kita sa mga kaparian. Manggid kita ang mga Katoliko mangumpisal man sa ato mga kaparian tungod kay mao kana ang giingon ni Kristo nga ang anak sa tawo makapasaylo og sala sa Mateo 9 verse 6 mao kana iyang giingon ug sa Mateo 9 verse 8 paghatag og gahom sa pagpasaylo ngadto sa mga tawo. So ang kanidi ay mga kaparian gihatagan og gahom or authority aron sa pagpasaylo sa mga sala sa mga tao. So busa kaming mga Katoliko mangumpisal gayud kami sa mga kaparian kay sila gihatagan og tahas aron sa pagpasaylo sa mga sala sa katawhan. Ang sikta lahi ang ilang pamaagi direct to God sila mangayo og pasaylo. Wala kitay supak ni ana nga pwede kitang moderitso pagkumpisal or mangayog pasaylo ngadto sa Dios. Apan sa John 20 verse 21 to 23 angay natong masayran nga si Kristo naghatag og gahom sa pagpasaylo sa sala ngadto sa iyahang pinihalan. So si Kristo di ay na ay gisugo or pinihalan nga mopasaylo og sala og kinsa man na sila atong basahon. Verses pagpasiguli gikan ni Kristo daghan tay verses apan kini lang akong ihatag. Basahon sa Ecclesiastes 5 verse 6. Ayaw itugot nga ang imong mga pulong makaangin kanimo sa pagpakasala. Busa isugid sa pari sa Dios nga dili mo tuyo ang pagbuhat sa ingon. Sumabasa nato ang pulong pari sa Dios. Pari sinugo sa Dios. Atong basahon sa Malakias 2 verse 7. Katungdanan sa mga pari ang pagtudlo sa matuod nga kaalam mahitungod sa Dios. Kinahanglan adto kanila ang katawhan magpakisayod bahin sa akong kabubuton kay sila mauman ang mga sinugo sa Ginoo nga labing gamhanan. So klaro mga igsoon nga ang mga pari sinugo sa Dios. 5 verse 16. Pagsugiray kamo sa inyong mga sala ug pagampo alang sa usag-usa aron kamo mamaayo. So diha nga part maunang mangumpisal kami sa among mga sala ngadto sa mga kaparian. Although dili man perpekto, makasasala man pod ang mga kaparian, pero wala man nila gideny nga makasasala sila. Biskan gani sila mangumpisal man gani pod sa ilahang isig kapari. Wala man sila naingon nga o kami perpekto nami o kami mga balaan nami. So cool wala nila deny nga makasasala sab sila. Pero although nga bisan sila makasasala gipili or gipiyalan gihapon sila sa Ginoo nga magpasaylo og sala sa mga tao. Abi nimo kol human ka mangumpisal sa pari, moingon ang pari sa imuha. Ako magapasaylo kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, dili sa ngalan sa pari. Busa kol ayaw himo ang sayop ang gibuhat sa mga pari, kay sila sinugo lamang sa Dios.